Libuan ka mga miyembro sa Iglesia ni Cristo ang nag-vigil kagabi gawa sa opisina sa Department of Justice sa Padre Faura dito sa Manila. Kini usa ka protesta sa alegasyong pagpanghilabot ni Justice Secretary Leila de Lima sa kalihukan sa Iglesia ni Cristo. Ang protesta resulta sa kasong illegal detention nga gipasaka sa gipalagpot nga ministro sa Iglesia ni Cristo nga si Isaiah Samson Jr. batok sa 8 ka mga kadagkuan sa Iglesia ni Cristo. Si Samson mipasangil nga siya ug ang iyang pamilya gipriso sulod sa ilang balay, human siya gipasanginlan nga maoy nagsuwat sa usa ka blog nga nagyagyag sa mga irregularidad o korupsyon sa simbahan. Wala pa mo pagawas og panahom ang kadagkuan sa Iglesia ni Cristo kalabot sa maong hitabo. Matud pa sa kapulisan nga nakakuha og rally permit ang mga miyembro sa iglesia sa gihimong protesta o vigil kagabi.